Mas yung tanan niya, Merry Christmas, Nay. I love you. I love you. Gamay ra kadto na, Nay. Kuha na naman, Nay, og nanay dakong kuan. Nay. Merry Christmas, Tay. I love you. Nagtuon man si ate diha. Nanti. Nawag ka pa sabak-sabak. Yung klitra sa kanya na. Ma'am Bitani o. Nga na si Ja. Edit ni ate. Edit si ate diha. Si Japod. Baho. Baho lagi wa maligo niya sa kasaka diha. Naog, naog. Naog kami naghihapon buhat si ate. Uy. Naog ba? Kuha ko ng laptop day. Naog ba siya day? Naog, naog. Naog diri. Di mo naog, be. Be. Be, di mo naog, be. La. Siron. Ay, manok ka, wala manok. Kapos na hinuon. Niyang kamot uning hawid ni Nuno. Saan taon ka? Saan kairo aon? Nara. Kayo. Dante, napatagad man ka, Dante. Pwede na, kauna sa ating pinihapon na. Huy. Pwede na. Gana kayong balibo, ate. Oh! Pwede na kayo magpagpagya. Tanaw lagi sa si mo edit na. Oh. Si ate mo sa oras. Si ate mo. Punta si ate. Bibi pas ate. Tanaw lagi siya, oh. Hmm. Ano na, yung buhat ni ate. Nag-edit sa ate, oh. Ano sa makadiha? Ano mo pong ipasakaday? Sir, may nisa ka. Kanaog na, kanaog na! Naog na. Gag! Tindog, tindog, day, tindog. Tindog. Nabuan na. Nante! Pabibi. Pabibi jud siya, Ate! Tindog si Nicole, Crystal de. Tindog na, tindog na. Tindog. Yun na. Tindog din. Ay, Merry Christmas. Asa si nanay? Nambuk ka. Ako'y mamasko. Ay, Milo, Merry Christmas. Asa si nanay? Mugreet sa ako, muhag sa ako, be. Nay, Merry Christmas, Nay. Kay. Anong gahigdaman mo? Ang gahigdaman sa tay? Di ba maligog dagat? Merry Christmas ninyong tan. Merry Christmas ninyong tanan niya, Nay. Merry Christmas, Nay. I love you. I love you. Gamay ra kadto na, Nay. Kuha na naman, Nay, og nanay dakong kuan. Nay. Merry Christmas, Tay. I love you. Sama inyong handa na, Nay. Hala, lami litsun. Lami litsun bili. Ina si Imi magpahatod kog litsun bili. Bitaw, salamat bitaw em. Salamat em sa imong pagmahal ni nanay tatay. Naligo mo dagat ron.
Wa may uwan dari, murag ngit-ngit raman. Ako wala doon. Yan na, I love you na, I love you tay, I love you mga igsoon. I love you mas kuya. Nagkuha na sila, karang manguli na sila Manila. Manguli na sila Manila. No, sige na eh. I love you. I love you to the moon, to the back, to the moon. Bitaw na, I love you, Nay. Love you, love you, ante, love you, tanan diha. Si Aliana? Oh, yung Danti na, I love you, Danti. Na. Love you, nanay ni. Oh, Danti, oh. Na, Merry Christmas. Merry Christmas ang kuno. Oh, yes, Danti, oh. Merry Christmas, baby. Ala! Wow! Danti! Na sila ko, ano. Danti, Ala! Hello, Ala, Danti, oh. Hello. Hindi ka na ba? Ay, ala, Merry Christmas, babe. Danti, oh! Halarang ka cute. Cute, oh. Ano ba, Danti? Danti, oh! Tanawa, Danti, oh. Taas siya, oh. Uy, dala, oh. Di, ah. Oh. Oh? Na? Hala. Saan na, tanawa, oh. Ning ma'am na sila si Ruben dari si Kuya Rudy. So ilang ipinising dari sa sud ag siminto ay basin ugma. Daot ag siminto nya ugma na sila magkuan ma'am sa babaw. Magbutang sa katong kuwang sa babaw nga angle bar o kuan flat bar. Alas 9 palagi. Ma'am ning palit ko og kuan ma'am kay nagkuwang man og 12 ka kuan. 12 ka painsan para mahuman jud to. 12 tag 1 to 12. Na salamat kadyo ma'am sa imong mga grasya. Kasi Kuya Rudy dari Pikas. So, gamay na lang. Nangitagbag o siguro na Kuya Rudy. Ako pag ito na. Asa mo? Ako nga, iba na makabalik sa ako. Balik ba? Yeah, pag na rin mo. Pinapangaon mo kay las 12 na ra ba? Ya, atong sabaw na siya. Matisan ah. Uyap. Kaya pag kiluan na. Mahal oy. Kami daw na sabaw. Asa mo? Wala na. Ako, kurot na naman. Ako, Ano na chicken? kilahon ba to? Pito ba? Dapat sa bel. Kasi makarelate na ni guys sinugbang o inanag nga mais. Dagbel. Kaya, Wala ba lain kang matuan? Ikaw rin ba pagkaon? Ah, mukhaon jud ko. siguro lagi si Globo lagi. Ay! Ako mukhaon na rin siya. Ako lang na Di siya. ka abot atong live Ako dire. lang ako na. Huwag na ako kumadila. Pero magmanghot. Pero magmanghot. Diyan magkaon na rin guys tapos dagat labi na magsugba-sugba og ganang mais. Yan nagsugba po sila. Nagka-picnic guys ang mga silingan. Nagkakaon po diri sila hang sinugbang mais. So na ma'am kanang nindot ka ha? Iber na agkuan ang gulbar. Puno ra ni si Jan. Gihakot pa ni Papa Edi aguban. Aray, ada din eh. Sudah mag-hawid-hawid ani kay bugat ni mara ba ni naka suunom. Ano siya? So mo sa ni pinturahan, ma'am.
Pinturahan sa ni Papa Edi. Na naman mga nahuman nila daring dapita. Diya, mo lagi na ganiha na stop sila ma'am kay ang kalit lagi uwan. Na ning hapit na puno. Bagsak ag langit. Diya magpintura. Hapit na mo bagsak ag uwan. Ulan diya nahuman na nas babaw diha ma'am na. Dali na mas ubos diya. Hugma dito na lang dapita. Ana na ipagaba ng lababo diha. Diya magkuhan lagi tamis Papa Edi. Magpintura ang tami daring angle bar. Diya kay lisod mo magpintura mabuguan. Diya nakang katong salamat. Ninjong tanan guys. Mahal mo hang tanan. Silent viewers. Mga kuhaan ka ng avid followers tanan. Na, huning hangin na pud.